magatamay kanimo. Tres na ugma. Ito lamang ang makatagbaw sa tanan kong mga pangandoy manluluwa siya og mananambal. O haleluya, siya ang tanan. Amahan nga langit ng simbahan unta imong ngalan, simbahan unta imong ngalan sa tanang katawhan o Ginoong Dios. Amahan nga langit nun simbahan unta ang imong ngalan sa tanang katawhan, matuman ang pagbuot mo dinhi sa yuta, maingon nga kini gituman dito sa langit. Ihatag ka na mo ang kalanon sa sunod nga mga adlaw, amang gikinahanglan mga panginahanglanon sa sunod nga mga adlaw. Pasayloa kami sa among mga mga sala, mga kasaypanan. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo, ug ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, kundi luwas sa kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. O Ginoong Dios, tagay kami mayong panahon. Tagay kami mayong panahon karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Giyahi proteksyon ni kami karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Itipas ang mga kalamidad, bagyo, buhawi, linaw, tornado, wildfire. Ipadulong ngadto, ihapak ipundak dito sa mga nasod nga wala matuog Dios. Nagtuong away Dios, komunista, terorista, adista, pirata. O Ginoo Lord, dito ihapak ibundak dito ihapak ibundak sa North Korea, Russia, China, Indonesia, Iran, Iraq, Syria, Afghanistan, Lebanon, Libya, West Bank, Gaza, Somalia. Dito Lord, ihapak ibundak ang mga kalamidad, Ginoo. Thank you, Lord. Yes, Lord, salamat, Ginoo. Lord, nag-aampo ko sa mga kabataan. Oh, thank you, Jesus. Oh Lord, nakatabag ang may Ginoo ang ISIS, Ginoo. Apil o girang ni Putin, Ginoo. Yes, Lord, Jesus God Almighty. Panahon na ingat kayo, Lord. Kalay ko ni Panginoon Diyos, hallelujah. Yes, Father God Almighty. O Ginoong Diyos. Yes, Lord, Ginoo. O Ginoong Diyos, giyahi proteksyon ni si PBBM, BP Sara, mga senador, congressman, governors, SP, mga sangguniang panlalawigan, mga mayor, mga sangguniang bayan, tibuok Pilipinas. Guide and protect them, Lord. Mga barangay captains, mga pro kagawads, barangay kagawads. Lord Jesus, O Ginoo, Lord, Ginoo, siluti ang mga dilaw, Ginoo, nga magbinuang, Ginoo. Lord, kinsa ka ang nakipag-agreement sa China, Ginoo, siluti, Ginoo. Basin si Trillianis, Ginoo, may nagpigsabot, Ginoo. Siluti, Lord, si Trillianis, Ginoo, Lord, Jesus Almighty. Dalay ko ni Panginoon Diyos, hallelujah.
Hallelujah. Salamat sa pananay mong nakakaan po ka naman ka. Panimalay Diyo, niya atin inuutabulit sa amin. Oh, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh. Salamat, Lord, sa tanang kaayo. Kung yaapon ako, dili sa dinunti, kadayon ka sa pagkasiman. Hallelujah. Kung yaapon, sila si Yes, Lord Jesus. Kawali, panimalay sila Ida University, sila Ida C, EDS 3, ng Pedro ng Malita, Burley, Landing, Rainier. Dalay ko ni ka, Ginoo Lord. Hallelujah. Salamat sa pagkamaayo, Ginoo. Ginoo Lord. Lord, salamat sa iyo. Ginoo Lord, sa Lutian, China, Ginoo, ang mga dilaw, Ginoo, ang sabot-sabot sa China, Ginoo, pahin sa West Philippines, Lord. Lord, salamat. Yan po na po dito sa pagbiling mga apunin tanan. Oh, sila pamilyan dandan ko ko. Yes, Lord, Jesus, God Almighty. Dalay ko ni ka sa katapusan, Ginoo Lord. Lord, cover always with your Oh Lord, Ginoo Lord, kambak, mabalik ng da ikaw, Ginoong Jesus, ang Nazareth nun. Come back now, Lord Jesus of Nazareth. Yes, Lord, hallelujah. O Ginoong Diyos. Yes, Lord, hallelujah. Siyempre, Ginoo. Lord, alam po ako. Oh, Lord Jesus. Guide, protect us always, Lord. Oh, thank you, Jesus. Ginoo sa ako. Lord, ikaw ang aking bigyan. Mga Lord, yan ang Amo lang sa ang Tito, Kapitulo 2. Ang pagpanudlo sa matarong tuluuhan. Apan sa imong bahin ang imong pagpanudlo, ipahiangay mo sa matarong tuluuhan. Agdaha ang mga lalaking tigulang sa pagkamapugnanon sa kaugalingon nga magmaugdang sila. Mabuot malig-on sa pagtuo, sa gugma, o sa pagkamainantuson. Maingon man agdaha ang mga babayeng tigulang sa pagkamatinahoron sa ilang panggawi. Dili malibakon o dili mga ulipon sa bino. Nga ipanudlo nila ang butang maayo. Aron ilang katudloan ang mga batan-ong babayi sa paghigugma sa ilang mga bana o mga anak. Sa pagkamabuot ulay matinagdanon sa panimalay. Mapuangoron o masinugtanon sa ilang masigkabana. Aron ang pulong sa Dios dili unta mapasipalahan. Maingon man usab agdaha ang mga lalaking batan-on sa pagpugong sa ilang kaugalingon. Sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon nga ingon nga panig-ingnan sa maayong binuhatan. O sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong, pagkatalahuron o ang maayong sulti nga dili arang masaway. Aron ang kaaway maulawan sa diha nga wala siya'y ikasulting mangilad batok kanato. Agdaha ang mga ulipon sa pagkamasinugtanon ngadto sa ilang mga agalon o sa pagpanghimuot kanila sa tanang butang. Kinahanglan dili na sila magmasuplahon
dili na sila magpangawkaw, hinunoa kinahanglan magpakita sila sa bugos nga pagkamaunongon aron nga sa tanang butang sila makahatag og pasidungog sa tuluohan sa Dios nga atong manluluwas. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun og sa mga pangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun dinhi niining kalibutana karon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas nga mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron sa paglukat kanato gikan sa tanang pagkadautan o sa pagputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga mahimong iya gayud nga mga masibuton sa maayong binuhatan. Isulti mo kining mga butang nga himoa ang pagpangmaymay ug ang pagpamadlong uban sa bugos nga kagahom. Ayaw itugot nga adunay magatamay kanimo. Tres na ugma. Ito lamang ang makatagbaw sa tanan kong mga pangandoy manluluwas siya og mananambal. O haleluya siya ang tanan. Amahan nga langit ng simbahon unta imong ngalan, simbahon unta imong ngalan sa tanang katawhan o Ginoong Dios. Amahan nga langit nun simbahon unta ang imong ngalan sa tanang katawhan, matuman ang pagbuot mo dinhi sa yuta, maingon nga kini gituman dito sa langit. Ihatag ka na mo ang kalanon sa sunod nga mga adlaw, amang gikinahanglan mga panginahanglanon sa sunod nga mga adlaw. Pasayloa kami sa among mga mga sala, mga kasaypanan. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo ug ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay kun dili luwas sa kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. O Ginoong Dios, tagay kami mayong panahon. Tagay kami mayong panahon karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Giyahi proteksyon ni kami karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Itipas ang mga kalamidad, bagyo, buhawi, linaw, tornado, wildfire. Ipadulong adto, ihapak, ibundak dito sa mga nasod nga wala matuog Dios. Nagtuong away Dios, komunista, terorista, adista.